everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ayaw gyud una pagawasa kay dunay mga tawo nga tuwas convenience store. Ug wa ko makaila atong mga tawana. Unsa? Natultulan gyud nila ning dapita. Pinaagi sa cellphone nga gidaan nimo dinhi, Dorina. Joseph. Sorry. Wa kay sa gusto ka lang makaila sa boss ni atong tawana. Ug wa na kitay mahimo gawas sa pagtago na lang gyud dinhi. Ayaw ka bala ka. Sundon ko ang imong gusto, Joseph. Dili ko magawas din hisod karon si Manaha. Okay, salamat Dorina. Sige, mag-ilis na ako. Okay, sige. Andaman ko na ikaw sa imong panihapon. Nganong nangita man ni Dorina ang akong pasyente nga si Poldo. Dili mahimo nga makit-an niya si Dorina din. Dili gid mahimo. Pero may paryente di si Dorina nga wa ko makaila. Unsa man, mamauli na ta. Oo. Unsa may atong dugayan ining dapita. Pero, katong imong higalan, doktor ba? Makitapang tingalito nato sa pagpangita ng Dorina. Hoy, doktor siya. Wa siya koneksyon sa mga... Uy, anong kalit man imong gipahunong ang sikinan? Dorina. Doktor Dorina. Yaw siya uy. Lamaw na ka. Kuan, ang doktor. Unsa man ang doktor? Dorina. Nakadungog naman ko anong pangana? Kalit ba yung reaksyon ni mo? Di magkakadungog anangan nga Dorina. Hayaw na. Magunahon-una ko. Basta kay nakadungog na ko anong pangana. Gwapa na. Oh, anong nakasiguro magkakagwapa na? Basta, gwapa na. Diin ganito, ha? Si Bimbo lang yung misulti ni mo. Sagan sa babae nga may kulata niya. Dorina angan. Diin gitu, ha? Gwapa lagi na. Ako nang nakitaan. Hala! Mano mong asawa ang nasa picture, Dok? Oh. Siya si Dorina. Gapahag mo kasawa, Dok. Parisong mo. Sige, Dok, ha? Ato na ko. Mapit na lang ko sa imong sekretarya sa bayad. Bye-bye, Dok. Ako nang karuhon, be. Mamalit na sa dapit ni Dr. Berdan. Sa? Anadam, naandam ng lamisa, Ma'am Dorina. Hi naman si Joseph. Wa pa man magawas siyang kwarto. Ako siyang sangpiton, ma'am. Ayaw na, ako na lang. Andaman na lang ang tubig na mainom. Yan ang wamandayo na siya magawas. Tuwaan naman din siya sa gawas. Sa may swimming pool. Nagpaso-paso. Mura man ni siya ugwa mahimutang. Dong. Nakatutol ka kung hain ang bahay niya ni Dr. Berdan? Tasanahan, naipayog doktor ito. Salamat. Asa man yung tayo ni, Puldo? Ha? Mangita ta sa bahay sa doktor. Manong mangita mo tas doktor? Nga babae man nga karatisya na nga itong gipangita, o dili man doktor. Ay na lang sa bagod. Ako yung leader sa akong lakaw. Busa, musunod ka na ako. Uy. Sweetheart, may tuyo ka? Andam na ang panihapon. Di ba ganahan magkamanihapon tag sayo kung niya ka? Oh. Kuan? May problema ka ba? Unsa man ka na? Sultihi ko. Kuan? Joseph, asawa magka ko nimo. Mao kinahanglan ko nimo sultihan kung unsa may imong mga problema. No, ayaw na.
Mahasol ka lang, apil. Gusto kong maapil sa imong kahasol. Gusto kong tabangan ka. Mo na ng bayang gitulot sa bata. Oh, nato'y gamayng paibaw. Nga doktor ang nagpuyo, ining baya. Dr. Joseph Bergan. Unya, manuktok na ta. Dili ta manuktok. O siya, di ta manuktok. Nag-uunsa naman na ita din eh. Ako lang gidumdum ang ilang bahay. Pero, mingon man ka nga doon na kay susihon. Mauro din niya mo susihon. Oh, maura ni. Nga naman di. Hala no, painumduman ti ha. Papay ang atong gipangitain ni Dapita. Dorina angad. Ako ni siyang doktor. Kinahanglan makatultol ko ining ilang bahay. Tara, mamiya na ta din eh. Uy, unsa man niya? Nganong nagkurog man ang kamote mo? May nangduman lang ko. Sa kinuha akong pag-adto sa karnabal. Ninumdum ka sa babae nga sharpshooter o ergan bay? Aw, inumdum pa. Nakaila ka niya? Juan, awa, oy, saan mo din eh. Pero nabati na ko ang iyang nga isang pitsi bala. Unsa may ang pangan? Murag, Urina o Durina. Durina. O lagi, iisay. Bangag sa ilong. Dorina angan sa akong gipangita lagi. Mamiya na ta din eh. Joseph, please. Kung unsa pa ka na nakahasol nimo, i-share na nako. Kuan, nag-uulang ko sa kahimtang sa kong higalang doktor. Nga naman. Ang tod karon, wa pa siya makabalik sa trabaho tungod sa kaguol sa paggawa sa iyang anak. Nakasabot ko siyang gibati. Pero dili sa mahimong hangtod ikaw, magpadaka sa kaguol. Nagkinahanglan siya sa imong kusog ug suporta. Osto ka, maura ginang ako'y katampo sa nahitabo niya. Adali na, mga ano ta. Unsa? Way nagkaila og Dorina sa ubos sa bahay sa bukid? Wa, boss. Tuwalo dito nagpuyo ayang doktor, boss. Kuan. Nalipay bitaw ko nga natultulan ako ayang bahay, boss. Kaya ron kung marisgasya ko sunod, doon na lang akong doktor. Unya, unsa may plano nimo karon, Puldo? Mubalik og lakaw, boss. Ako na lang. Unsa? Ikaw na lang? O, boss. Kay mas makaliho ko kung ako lang ang mulakaw. Magmotor lang ko. Dili ko ka nag-auto. Pagitaon yun ako katong Durina. Sige. Imong misyon ang pagpangita niya ng Dorina. Salamat, boss. Dili mahimo nga magkaabot sila sa Dorina ug ang akong pasyente nga si Puldo. Dili kit mahimo. Dili ko gusto mahasol pangunahuna ni Dorina. Joseph, katuog na lang og una kung magduka ka na. Kamay buhaton pa ko sa basement. Naghimo ka dayo og crime chartboard? Nakita na nimo ang akong gibuhat. O Dorina, ug nabalaka ko sa imong madiskubihan, sweetheart. Mao ka na ang gusto kong mulutaw, Joseph. Ang tanang sikreto sa akong kagahapon. Dorina. Joseph, nahibaw ko Sa unsa? nga may sikreto ka pang gitago nako. Ha? Kung unsa man kana, please, isulti na lang ka Wa na nako. ko'y gitago pa nimo, Dorina. Kana ang ibutang si Mona. Aman, di pa mi mo padayon sa akong operasyon? Ayaw na. Kinahanglang malimpyo una nato ang bahin sa babay nga mikulata kang bimbong. Nga na bang gihatagan man gyud nimo dakong pagtagad ang maong babay? Curious lang ko sa gipakitang kahanas ni ini sa away. O gusto kong makasaksi ni ini. Unsa? Ang nahimutangan ni anang Dorina. Uy mga buwak, ayaw in taon mo kalaya ha. Bahala nag-init kaayo, wa ni surindiray ha. Nangliling? Ay, ma'am. May kinakaroon na ka sa pagbubo sa mga tanong din hidool sa gate. Ay, habit naman in taon ni mga matay, Ma'am Dorina. Uy, Uy, may tao sa gate nang. wala, ang ako tingali ning gi-order nga sumay, ma'am. Nalakaw. Ato Abi ka ng host. Oo, ma'am, niya, oh. Sige na, lakaw na. Naana, oy, kapurado ba in taon, oy? Uy, kinsa man ka? Mayang adlaw manang. Ha? Inyo kong silingan. Naabang asawa sa doktor? Si Ma'am Dorina? Ay, naray, namubos tanom. Dili. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!